Turog panaga. Inoon. May gupa na ng panaga. Trabaho mo na. Kini. Trabaho na. Kakakabala. Alaga may bisip na. Trabaho na. Ang iyang pagbalik na niya. Kaya mo na. Ano pa yawa? Yawa mo siya. Kung malihon na to ang yawa, that is nakitag away. Diba? Kailangan Paita ng inyong mga prinsipyo ninyo eh. Mga prinsipyo ba? Iwan mo ba? Malangit yun eh. Kung ang tao, inong kayo nga. Kung Kalit pa ninyo na ng impirno mo? Isang taon mo eh. ang tao, inong yung Walay pa yung mga impirno mo? that is Asta pa ita ni Batawada. Yan, lami ko na kayo langit. Ang impirno, lami kayo. Ang yawa, mas butan pa sa Diyos. diba? Kabaga. Ingo marakain ko na. Pidlo, gigugma mo. Tarong grasya. Pagpidlo. Wala ka, kakulo lang ito. Nagsari ka ginoo, magigugma ko ikaw. Gigugma niya siya. Kisay ko mga pidlo. Kisay ko mga pidlo. Kisay ko mga pidlo. Baga. Ang atong ginoo gani. Kisay ko mga pidlo. Ang atong ginoo. Ano bayod? Kaila. Ayot yan. Ambot ko sabot ba? Ginoo, ang gugma. Iyan kita. Ang akong. Yagayagaon kayo. Ulos bukal-bukal. Yagayaga. Yawa. Wala naman kapag turis ko. Ganyan po na po nasaktan ni Karuna. Namatay na si Kuhan Arwin. Nag-istoryahan ay nga lahi ang reaction na po nakita. Pasaylo ra ang ay po. Sa ilo naman ang tanan. Tanan. Pasaylo ni mo siya. Pasaylo ka ang yawa. Di ba na magbalag pasaylo? Sa ilo. Butan na ng yawa. Butan yawa. Butan kayo na. Butan pa siya. Ginoo. Kuyog ng duwan. Kuyog ng duwan. Kuyog pa. May pagkakala naman ang ginugyawa. Ikaw mo sa impirno. Ganun naman ako. Paman mo. Nalaog may kay padaman eh. Ulos gaya-gaya. Wala ko sa iyo palutin niyo diya pa. Wala ko na ginunagting maayo. Wala ko na ginutautan. Huwag mo na siya. Kada man ang yawa Ginoo. Ay, Ginoo din Kada siya. ko palutin niyo. Ginoo din eh. Nyagri yawa. Kada sila. Kita iya sa Diyos. Tamo sa kayapag Ang ninyo. biskasi kasi hindi padala. Ginoo ha. Babalik ko Dili sa na mapadala sa Ingon na Ginoo. Ingon na Ginoo. Yawa. Diyan magkakita. Kailangan. Sa tuwag kibaw Ginoo. Love. No. Wag kibaw no. Kana pagkabsulti di na gani maluha libro ni ho. Kana siya. Nangutana ang yawa. Ang Ginoo nangutana. Kinsa may Ginoo sa Muslim? Kasi pangutana. Diin kagikan yawa. Gano alaman. Ginoo ba na? Lagi. Ayaw ko lagi. Lagi. Ayaw na ulo lagi kay Patuga. Oh, babi ka na inuha. Ulagon kay ka. Ikaw lagon. Nadigot. Ninyo ka dili. Ninyo ka dili. Ningal bugo. Ninyo ka dili. Ulitaw. Ulitaw ka? Ulit ka daw? Oo. Ningal bugo. Gani ka. Dako naman yung kuma. Kaya ako, kibaw